Nanginit ka. Anong mabo? Haligaya sa tiil. Nanginig ka, guys. Ay. Dali mo tayo magkaamo guys sa sulod. Dali kasi tayo magkaamo sa po. Maon na nga. Maligid ta. For me. Permanente dito ang maligid guys sa sulod. Sulod sa ito ang mga kwarto. Kaya ang mga apo na balik-balik ko ra. Nagbalik-balik na ang mga apo eh. Kahit ay patiin man basta dili mo kuha ng bitaw. Dili ka manihig. Magtunog-tunog ka. Kahit kayo sa tiin. Ano nga man nagkita. Yes. Yan na siya. Ay. Ay, nako.